The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Hebrews 4:9, 11, and 14. There remains therefore a rest for the people of God. Let us therefore be diligent to enter that rest, lest anyone fall according to the same example of disobedience. Seeing then that we have a great high priest who has passed through the heavens, Jesus the Son of God, let us hold fast our confession. Exodus 33:14. He said, My presence will go with you, and I will give you rest. Psalm 112, verses 7 to 8. He will not be afraid of evil tidings. His heart is steadfast, trusting in the Lord. His heart is established. He will not be afraid until he sees his desire upon his enemies. Proverbs 29:25. The fear of man brings a snare, but whoever trusts in the Lord shall be safe. Psalm 55:22. Cast your burden on the Lord, and he shall sustain you. He shall never permit the righteous to be moved. 1 Corinthians 14:33. God is not the author of confusion, but of peace, as in all the churches of the saints. Romans 5:1-2. Therefore, having been justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, through whom also we have access by faith into this grace in which we stand and rejoice in hope of the glory of God. Before we start our Bible study nining adlaw sa masanandan, gikinahanglan ang atong susi sa atong tagsatag sa kakalag kung nabakita yung mga nabuhat nga sala nining adlaw. Kini mao nga sala mahimo lamang babag. They can become a barrier to our study of the Word of God. Therefore, kini mga sala basa nahuna, sala basa dila, sala basa buhat, ato kining isugid ngadto sa tubangan sa Dios, agig sunod sa mando. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, that is found in 1 John 1:9. Now, alang ka na imo higalang wala pa'y kaluwasan. Ang imong giatubang, dili ang imong pagsugid sa imong mga sala, kundili ang imong paggamit na ng imong free will. Hinatag ka na sa Diyos, ipagamit ka na sa Diyos, aron ikaw makahimo og desisyon. Desisyon nga labing manungdanon sa tibok mong kinabuhi. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 again. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 4:12. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Magampo ta.
Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo ninilay na sa mga adlaw nga gipadangat nimo sa tagsa kanamo, buhi pa kami nini nga mong lawas, napay kalantip sa among pangunahuna, kini gumikan lamang sa among gugma, imong kaluoy, imong kortesiya o imong grasya. Dili gani kami takos nga mabuhi pa, panang imong plano nagalihok pa man, nga ni sa among kinabuhi. Mani kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa among pulong, pinagi sa pagtudlo ka namos pala ang Espiritu Santo. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga igsoon, atong mga kaila, atong mga silingan nga tingali bago ka pang nakasunod ni atong ministry. Welcome to the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining atong ministry na ay main thrust nga maong pagsangyo sa mayong balita sa kaluwasan o sa pagtudlo sa kamatuoran ngadto sa mga magtotoo. So, aniya pa man kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan og the Great Power Experiment. Okay? Atong ipadayon ni karon. Unas tanan, ang maong gahom nga karon atong gitunan, nga gisangkap kini sa Dios nga ni kanato, was made available to us. Sa diha nga si Ginoong Hesukristo milingkod dito sa tuong kamot samahan. Atul sa hypostatic union ni Ginoong Hesukristo, it was the Lord Jesus Christ who used this power. Iyang gigamit kining maong gahom. Now, it is the Holy Spirit who empowers us. Managahatag ka na ito gahom. Kining maong gahom, gihatag kini gitanyag kini sa Dios nga mahan. Kolosas 1:16 ug 17 nagaingon, for by Him all things were created, including magnetism, including gravity, etc. No, kinsa may nagbuhat nining tanan? Si Ginoong Hesukristo. Siya ang nagabuhat ni. He created all this. And in fact, si Ginoong Hesukristo mo'y nagadumala karon sa kasaysayan. He controls history. He continues to hold the universe and everything in it. Wa kabagay bawo nga siya nagagunit dining atong universo ug sa tanan nga na nini. Si Ginoong Hesukristo is before all things. He existed eternally. Dinha na siyang daan sa wapang tanan. Ang iyang pagka-Diyos, who exists eternally. Si Ginoong Hesukristo mo ay nagakupot sa iyang pagka-omnipotente. Now, ang Diyos nga mahan, ang iyang pagka-omnipotente, available to all believers. It's available. Related to our portfolio of invisible assets. Now, siya ang nagasangkap sa tanan natong mga panginahanglan throughout our entire life. Sabtagina, sa tibuok natong paginabuhi, siya ang nagasangkap sa atong mga panginahanglan. He supplies all our needs throughout our entire life. All our needs are in the portfolio of invisible assets. It was God the Father's omnipotence which provides all our needs in life. Ninumdum ka ba sa escrow blessings? Ang Diyos, iyan na nang gipahiluna. He already set all of this in eternity past and just ready to be given to us by the time nga kita makatuman na
sa tanan nga mga panginahanglanon nga requirements sa protocol sa Dios. Now, sa diha nga kita makakabot na gyud, makaabot na sa pagka-espirituhanon nga adulthood, spiritual adulthood area, and we become qualified, kaya na naman capacity sa pagdawat sa mga panalangin, ang Diyos nagahatag nganhi kanato niining mga butanga. Thus, siya may-maya. Kay kini naman ang maximum glorification nga atong nakabot. All of those spiritual assets we took up, dili na niya mabakwi. Cannot be revoked anymore because it's all ours to have. Atuan na ning tanan. Again, there are three categories of the portfolio of invisible assets. Nomdom ka? Ato naman nagilakbitan. Ang una ini, primary. Excuse me. Apil ninhi, mao ang computer assets o escrow assets. Ang ikaduha, secondary. Apil niini ang volitional nya production o undeserved suffering. O ang ikatulo nga kategorya, the third assets, personnel assets. So, apil na niini ang mga espirituhan ng mga gasa. Diba ni katong tuto ka R's, 3 R's, reception, retention, and recall. Now, ang pagka-omnipotente sa Diyos nga mahan, mao'y nagahatag ka nato og kahigayunan nga mabuhi. Karong higayuna, hangtod ni higayuna. Ang pagka-omnipotente sa Diyos nga mahan, mao'y nakapalahutay nato sa pagkinabuhi. It is God the Son's omnipotence that created, maintained, and perpetuated our life. He holds it. Ginunitan kininiya. Dihas Kolosas 1:16-17 nagaingon kini. Everything comes from the Lord Jesus Christ, and He is the one who perpetuates and controls it. That is why ang mga tao, daghang mga tao, ang matarantar, they are frightened because of fear of the unknown. Gusto? Na may ilang kahadlok sa wa nila may bawi. Mahadlok yung ka kung wa ni mo may bawi ang kamaturan. Muna, you are not free. Fear of the unknown is the cause of man's fear in life. Mao gyud. That is why ang gikinahanglan sa tao unsa? Mao ang iyang kasayuran sa kamaturan. Knowledge is very, very important. Knowledge of truth. Knowledge. Mo nang giingon sa akong higalang pastor, vitamin K. Knowledge. And that is the only antidote to get rid of that fear of the unknown. Mora. Kung buot kang muwa na sa imong kinabuhi, ng pagkahadlukan, pagkataslakan, unsa na ilang term diha nga mapraning. So, the only antidote to get rid of that fear of the unknown is knowledge of the truth. Imong kasayuran sa kamaturan. Unsa gisulti sa Juan 8:32. You shall know the truth, and the truth shall make you free. Na, mo na makapagawas nimo. Magawas nun ka. So, di ka gawas nun kung wa kay kamaturan, wa kay pulong sa Dios. Kita nimo ang kaklaro gyud niya na. Ang pagka-omnipotente ni Ginoong Jesucristo, God the Son, mo'y nagagarantiya the function of the so-called scientific laws
which are really the demonstration of the omnipotence and pagkamatinumanon sa atong Ginoo Kristo. Now, mutana ka tinang ano mang musaka pa maning adlaw ug musawp ngano man. Why does the sun rise and set? It's because of the Lord Jesus Christ's omnipotence. Mao gyud nay tukmang tubag. Ang pagka-omnipotente sa Dios nga Espiritu Santo is the one who empowers us, naghatag na ito gahom, na ito mga magtutuo, to live the spiritual life inside sa unsa protocol nga plano sa Dios. Unsa to'y protocol? What again is protocol? It is the right thing done in the right way. Mao ni protocol. God's Holy Spirit's power is part of the invisible assets. Now, atong inumduman, that it is God, the Holy Spirit, who takes a believer inside the divine atmosphere. Siya ba ang magada sa magtutuo ngadto sa sud sa operational divine atmosphere o sa iyang pagkahiusa sa tao ngadto kang Hesus Kristo, and he experiences God's power. Inumdumi, matag tao nga motuo kang Ginoong Hesus Kristo pasayloon sa iyang mga sala. He is considered sinless. He is considered. Now, ang Juan Kapitulo 7, versikulo 37 hanggang 39, nagakanayon sa nga si Ginoong Hesus Kristo bungat sa pagingon, if anyone is thirsty, let him come to me and drink the rivers of living water. Pulong ka ng Ginoong Hesus Kristo. Now, hinumdumi, nga ingon nga mga magtutuo kang Ginoong Hesus Kristo, kita giangko na nga mga anak sa Dios. We are now considered children of God. We have tremendous and awesome invisible assets, which include sa gahom sa Dios, pinagi sa enabling power of God the Holy Spirit. Ang Dios nagamando sa matag magtutuo sa pagtubo spiritually. 2 Peter 3:18. Now, sabkan sa Acts 1:5, Galatians 3:26 to 28, Ephesians 4:5. Kung sige, sulting Ginoong Hesus Kristo, di pa dugay akong gi-quote, let him who is thirsty come to me. Let him come to me and drink the rivers of living water. Kini nakahulugan nga siya nagadapit ni bisan kinsa nga giuhaw so he can experience unsa ang kaluwasan. Kaya binimo, salvation can only be acquired by believing in Christ. Why lain? Wag yun mausab kanang maong paagi sa kaluwasan. Pagtuo lamang kang Ginoong Hesus Kristo lamang. In John, katulag nga akong gi-quote, di pa dugay. Christ said, if anyone is thirsty, let him come to me and drink the rivers of living water. Now, kining living water din ang gisgutan, mao ni ang gahom sa Espiritu Santo. Nga mahitabo lamang diya sa sulod sa operational divine atmosphere. Kung malikon, kining operational divine atmosphere, mao ni dapit nga angay puy-an sa mga magtutuo. That's the only right place to stay, to reside. Ang supernatural kining protocol plan of God, supernatural way of life, anadiha, this is God's power system. So, the Christian way of life, uban pang mga description niya na,
That's the only place to stay for believers in order for them to be winners in life. Na mo man ay atong tumo. Pinagis pagkabot niya ng ang gitawag og espirituhanong paghamtong. Now, ang Episo, abrihe mong Biblia, Episo 3:16. Ephesians chapter 3 verse 16 says, or this talks about inner man or inner being. Sa imong pagkaikaw, espirituhanon nga bahin, kini depict spiritual processes nga mao ang espirituhanong kinabuhi. Yan ang prinsipyo. Kitang mga magtutoo can only experience God's power, spiritual things, soul, nining maong operational divine dance fear mora, and in nowhere else. Wala gyud lain nga dapit nga imong kapuy-an nga diin na ang gahom sa Dios. So therefore, ang usa ka magtutuo nga tuwas gawas, ambot pasabot, tuwas gawas sa gahom ni Satanas, okay? A believer who is outside the supernatural, operational divine sphere, will never experience God's power. Never. And besides, everything that is outside of the operational divine sphere is cosmic. Cosmic. Inside the divine sphere, ang kinabuhi sa magtotoo, may kahulugan. There is meaning. But outside of it, it is meaningless. Wala gyud kahulugan. It's a confusion, disorganized life. Ang dapit nga na ang gahom sa Espiritu Santo, is tantamount to the residence, function, and momentum sud sa operational divine sphere. Okay? So we should study God's Word, precept upon precept, line upon line. Sabot? Now, this is a study to learn God's power and acquire it sa atong kinabuhing Kristohanon. Hinumdumi katong tulo ka matang sa sanctification, hinumdum ka. Taod-taod naman nato ni hisguti, no? There are 3 kinds of sanctification nga agian nato ingon nga mga magtotoo. Ang una gyud niini ang positional. Ikaduha, experiential. Ug ang ikatulo, ultimate. Unsa tong positional? Diyan ang higayon nga nakadungog ng usa ka tao nga dili magtotoo. Nakadungog siya sa mayang balita sa kaluwasan. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Ug mihimo siya desisyon. He chose to believe in Christ rather than reject. So mao katong hitabuha nga siya naluwas. Mao to'y positional sanctification. Positional, kahimtang niya nga siya nabinalaan. Right there. And then sa iyang pangingog, mutuo ko kang Ginoong Hesus ug siya naluwas. Positional. Ikaduha, ang experiential. Narabitaw na spulong experiential, pang-experiensya na nimo. Imong kasinatian na sa imong kinabuhing Kristohanon. Dinhi, nining kalibutan na. Mao na experiential sanctification. Ang kining experiential sanctification is progressive. Hinay-hinay, okay? Padayon gyud, malahotayon gyud. Makanunayon, masigihon, persistent, and consistent, regular sa iyang pagtuon sa Dios kay mao man kanang paagi nga makabuylo ang iyang Kristohanong kinabuhi.
Muna ito kasi in English of spiritual momentum. So, as that believer continues following God's mandate and second kanang Peter 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ, then magkakabot siya sa iyang pagkahamtong nga espirituhanon nga mao kana ang common goal of every believer. So inikauman siyang kinabuhi dinhi sa kalibutan. When his life is over, God takes his kanang life home. Kanang maong magtotoo. Kuhaon sa Dios either by physical death or the rapture, whichever comes first. You see? So, didto, iyan ang makabot, iyan ang masinati, ang ultimate sanctification. Ultimate. Didto sa eternal state, uban na sa Dios. Okay? So, kita mga magtotoo are no longer citizens of this world. Dili na tataga dinhi. Nagabiyahe na lang ta dinhi. We are only traveling in this world. We don't belong here. Right at that moment you decided to believe in Christ, your citizenship was transferred once and for all. From here, yung kalibutan na, ngadto na sa langit. Tagalangit ka na. So, again, we are no longer citizens of this world. We are citizens of heaven. Naman as Pilipos 3:20. And we are already elected. Gipili na ta sa Dios. We have been elected at the moment of salvation. Ang imong kahimtang as a believer is fixed and secure. Predestination, mao kana ang imong pagkahiusa, pagkadugtong kang Kristo hangtod. God, the Holy Spirit's omnipotence, is available to us now. Karon, available. Ang iyang pagka-omnipotente. Si Ginoong Jesucristo, mibilin sa gahom sa Espiritu Santo nga ni kanato. Iyang gibilin. The same power nga gigamit ni Ginoong Jesucristo samtang dinhi pa siya nining atong kalibutan sa iyang unang paganhi in His hypostatic union and made Him a winner. Kasabot ka? So kita binlan ni maong paagi nga makaangkon kita maong gahom. Ang atong operational divine sphere nga naadiha ang gahom sa Espiritu Santo sa mo inagapalahutay ni Jesucristo sa iyang pagdangat dito sa cross o paglahutay yun sa iyang tuyos pag-ani, pagpagamatay sa atong mga sala, pagbayad sa tanan atong mga utang. Kinsa may makabayad sa atong utang? Wala man. Why kalifikado sa pagbayad? Si Ginoong Jesucristo ra yun ang kalifikado sa pagbayad sa atong mga utang sa kasalanan. O mao nga ang Dios nagahuwat lang sa atong desisyon mo. Tuo ba taniyan itong gibuhat ni Kristo dito sa krus o dili? You see? Get this. Ang tao produkto ra sa iyang desisyon. Gusto? Mao na itawag og volitional responsibility. Giubad na ko na Visayan. Balaod kini sa tulubagon sa kabubuton. I don't know mo dawat ka ba niya ng Binisayan ako na mo admitir ko nga minus tag mga kanang grammar sa Binisaya ato lang nigi gamitan kutob sa atong abot nga masabtan kinisayano nga mga nagpaminaw apan kung ikaw positibo nangitag ka kamaturan ang Dios di mo kawang kanimo.
So we can either decide to become winners in life or losers in life. Magkapili ka. Karon nga nagpaminaw ka niini nga atong mensahe, itong pagtuon niini, makahimo kang mapildiro, mahimo pud kang mananaog. Pili, papilion ka. Buot ka bang mahimong mananaog? Nga imong kinabuhi mo mausab sa pagkahayahay, puno sa kalipay, puno sa pagkakontento, unsa pa mga positibong hitabo sa imong kinabuhi. Kanang madinaugon ka, muuswag ka, unsa pa. No, kung dili ka buot nga madinaugon, buot kang mapildiro na. Ayaw. Just ignore Bible doctrine. Ignore God. Namona. You can either be a loser or winner in life. Remember, nirumdumi, nga sa matag desisyon nga tong himuon, kita o kita ragyod ang manubag. Gusto? We are the only one accountable, responsible, and answerable for any decision we make. Appeal na itong decisions pag tuo kang Kristo o pagsalikway. The success or failure of a believer's spiritual life nagaagad lamang diha sa desisyon sa iyang kabubuton. Does he persistently, consistently study God's Word or ignore it? Now, of course, this is very kanang dogmatic ini what ay mahimo kay na manggidis pulong sa Dios. Na nimo mudawat ka ba niya na o dili? Na kay kabubuton lang eh. So, ang tao is just a product of his decision. Tinuyuan siyang buot. You see? Hinumdumi, ang matag magtutuo should so live according to God's will, purpose, and plan. How? Again, by growing spiritually. 2 Peter 3:18. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Now, ato ni padayon ugma, dinita mo hunong ugato na sang hisgutan kining pagkaunipotente sa Dios of the Godhead as available to all believers. Dinita mo padayon sa paghisgot ining atong pagtuon. Nga pata ni ining atong tunanan nga the great power experiment. Magampo ta. Balaan mo ka Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya. Grasya nga nagapahimulos kami nining imong mga pulong pagtuon ini, pagkatuon ini, pagtuon ini, paggamit nini sa among kinabuhing Kristohanon. Aron na among magkabot gayon ang among tumong nga maong pagkahamtong espirituhanon kay mo magkanang dapit din ikaw mahimaya ana na kami katakos sa paginabuhi, katakos sa pagigugma, katakos sa pagdawat ng mga panalangin, panlabaw sa tanan ang paghimaya kanimo. Salamat nining among Bible study through the YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin kini o Diyos. Mientras buhay pa kami nining among lawas, nga kini mahimong dugang kamatuoran sa among nupundo na dinhi sa among kalag. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Kristo among bugtong manluluwas. Amen.